Hello guys, good morning paman kay alas 11 pa man. Ano ba to? Ay, nagdali-dali ko og kaligo kay magkuha na po ko sa estudyante. Half day na daw sila karon nang nagdali ko og kuan kay magbaon man unta na kon kanang panahon nga kuan ba, panahon nga dili sila half day. Karon half day ra nya, dali ra man kay oras. Uy, kuri-kuri sa balay. Tinga ako, alas 11 naman. Saan po rin suga? Uy, nga mura mulain man. Tabunan. O, di ako lipstick dire. Mag-lipstick tagamay kay. May na lang. Mupuwa-puwa ning wait ni Lola. Kay luspad maning wait ni Lola. O, mamutang puta aning gamay. Da. Kay para mo sinaw-sinaw. Ang dagway sa lula kay dry naman kay nikdaong sa lula kay dili na po kumatingangan dry kay na akong naong kay nag-igo naman gitong doktor basta once na daw kuno kay thyroid problem mag-dry gyud daw kuno ang imuhang mag-dry daw ang imuhang panit kay kani kong thyroid mo man gud ni siya murag nagkuan sa imong hormones ba. Unya, nanakay ang imong ma-imbalance na imong hormones mo nang imong mga daghay na maapektuhan uban bugason. Ban mag-dry. Ano di na ni katinga. Ano jud ni plastiguang na. Ano jud. Mao jud na siya ang kuan. Reality. Di na jud na kuan. Tingala. So na magdali-dali ko kay kasi kuan maulahi ko kay lisod og maulahi ka sa imong estudyante kay pating liwagar batong akong estudyante na abot ato na kadon singot na tug maayo sa singot nang atong dalion pag adto kanang kinahanglan kita ang mauna kay ini pamuhi na anata para dili na kaayo makaduwa kay init ra ba kaayo di mahadlok ko sa eskwelahan ba kay grabe ka kuan sa simento bitaw dangugon ang simento nya basig malamba ba nang ako aging adtuon dayon. San siradaan ang mga pultahan kay basig mama atong gold. Gold jud. Pagawas na ko guys. Amot man tag na isikad ayon ni nga inigawas na ko na dai isikad. Ang ibalik ato. Pa may sikad. Uy. May mubalik dayon pang sikad. Ano nagpadong sikad. Pasulod man po ng sikada. Uy. Ngaw pa kay kalsada guys. Oh, mapay sikad. Asa kaning sikad dapit. Uy, gano'n ka alas 11 na ra pasado. Dan singot na gitarong bata ato ba. Mo ni view diri sa mua guys. Oh. Nay kamaisan tapos nay bukid-bukid. Na siya bukid, nay motor per single man wala may kuan. Walay ay nanay tricycle. Amay ka nanay tricycle. Makasakay na taan ni guys. Kapit sa ako dere sa namaligya og mani magpalit sa ako og ni para imong peanut butter. Walay kuan silopen ay ohar dakod ka sa 1,000. Wokdon juga karon ya si Janri. apili na lang og kuan pag nagdada ako Gingnan non customer nga
Aw, ikaw mo akong ingnon, anong imo kong gikuana? Nasuko sa kay nanong din ako. Kada lang pinaka barato lang. Smart, okay ni? Sige, gabudyong na sila doon. Nawala na ba to? Mura na ba to kuan? Ibalik yun. Ibalik na po yun nila. Oh, pero ang kami masugot yun may nga iwala gud siya tanan kay. Lagi kay aron ka kuan man kayo, hasol kayo. Madakpan man mo pud ana o kami. Oo, Gani ko ba ako sa nga, ikaw mo akong ipadakop kay ikaw may naghatag na kong silupin. Ingon niya kay makay-dala. Gusto ko magkandi ka ako kanang silupin. Karon ba nga kinahanglan na jud kay silupin. Masiro ang kuan magudya nga paningkamot nga masiro kuan pero gitagaan lang nila ba og Gusto kuan ko og ka na kung dala isdaan. silupin. Oh, namang gyapon, magyapon kay namang gyapon isdaan. Aw lagi po. Di magdala kag ikubag kay aron isod naman. Nalimot gani ko naman ta ko ikubag sa balay. Sa isdaan, magdala jud og ikubag kay ilang Dito ikuan sa mo bang silupin. kamok kay gwapa tabok ko. Ito. O kanira kay konsumo ra man ni namo ni. Daot may nagitulod ba? Kabayad kong ikubag kay kuan ana ang di naman pwede din na isilupin. Kinahanglan magdalag kag ikubag. Madakpan man daw tag 1,000 man daw ang multa. Hapit sa ako diri og kuan. Sudan. Kanya lang siguro chicken joy kay maganahan siguro tong bataag chicken joy. Bilang chicken joy. Ha? 15 unod na siya. Ang unod pila man? Ha? 15 gyud siya tanan. Lang nay unod ako lang ha, duha ka buok. Duha lang ka buok lang. Pwede sa akong chicken joy kay kuan. Pasudan. Kanang unod lang. Kani siya oh, unod man siguro ni oh, kani. Dara kani. Unod di. Dara kani. Kani. Murag unod na siya. Kana lang duha ka buok. Kaya wala may sudan sa balay. Ini na lang chicken joy akong paliton kay ganahan man pud sa res ani. Singap anak ko pa daw sa eskwelahan. Ba't namuhi na baka? Ay, wala pa. Mabi na kong nagka doon. Singot na ba? Pas mabingkot-lingkot lang sa ako diri sa gawas. Kaya pa man siya mamuhi. Diri lang sa ako. Bingkod. Wala pa namuhi. Mingaw pa. Marang ko ani ko. Dito na lang ko sa gawas magulat. Dito lang ko diri. Ako raman isa. Laay man kayo. Dito na ko sa gawas. Akala ay ako rin may nanay dito nga naglingkod-lingkod. Dili lang ko magkuhan. Oh. Dili ko sa mga nanay dili. Dili lang saan ko magkuhan sa guardhouse. Di ba ni guardhouse ko? May guardhouse din. Pustihanan sa guard. Uy, magpindog. Uy, lingkod lang sa ako dili. Dili na lang ko maghulat. Maglingkod sa ako dili. Maghulat kay wala pa man namuhi. Ay, sakit naman ang tiil ni Lola o tumindog. Hindi na lang kumaguhat. Baka init. Di man ingon init. Alingiing lang ba? Alingiing wala. May init. Alingiing yung hangin. Tapos dali-dali pa yung Lola. Pagkahiman-himan. Ewa pa. Mali namuhi. Alas 12 pa siguro ni sila mamuhi. Kaya half day ramanggot. Alas 12 pa siguro niya mamuhi ba? Sige lang, na naman ko diri. Dili na ni kuan ron makalakwat sa or makadunsingot rog Lola kay na naman ko. Ako lang paabuton. Gawon ko ta diri. Ay balhin siguro ko diri sa pikas kay init man kay diri. Diri ko sa pikas kay kuan dili kayo init. Balhin ko diri. Magdi kay init kay na may tabon nga kuan na. May tabon nga sin o saan ka lang o lagi sin aran ka kuan guys alingiing gipaningot nagmay ang Lola naanod na ang kuan naanod na ang make up o sa to katong pasinaw sa naong sa iyong Lola ipay butangan na to pasinaw para mo sinaw-sinaw naanod na muhi na ako sa atan-awon og naana ba namuhi na paman yung gawas.
Papa man sa sulod. Ako man siguro na magsulat. Asa pa man ito ay. Pero wa pa kagawas. Amo to gasa. Basig sweepers. Ay, nag-sweepers good. Asa ka? Nag-sweepers. Pagdali. Nag-sweepers pa di ay. Na, hi. Hi. Uli na, Dara. Dara akong alaga, ang sipat mo. Nara. Uli na. Karong pa namuhi, dugay kay nara ko sigulat. Sakay namin o. Tricycle. Pauli lami sa balay. Diyos para pahugnaw katong portonada sa nabita na sumay-sumaya. Sumay-sumaya ang nanong sa trumpa katong nagutay.